Yo, what's up sayo sa kabuntago no? Na basura may gikan. Karon ako magbuhat og vlog nga maglabay ning basura. Ayan. Og bago ang tan-aw, i-subscribe sa ni akong YouTube channel. Kevin may fragata man sa naray, so don't forget to click the ring button para update ka sa akong mga video. So guys, kita kids magkarga sa mga basura sa mga sidecar kay amo nang ilabay sa location. See you guys. Si Kuya Imbon, yo motherfucker, si Jumar. Ito si Jumar, naka-blue. Busy sa paglabay, no? Amo sang kargahan. Sige na, makarga og mga basura para ilabay. Antos para makakwarta. Ito na ta. Let's go. Come closer, give you all my love. Guys, labay time na no. Tara. Relocation with my best friend, si Nico. It's labay time guys, ato na habason, tara. Baby, I'll give you everything. My last made me feel like I would never try again. Ang magpamasura, wasingan. Ang mga unit para dili manimahong basura. Guys. Yan si Nico. Nagwasin sila silang mga sidecar. Okay, di kan gamin naglabay ng mga basura. So, kailangan wasingan para mahumot ang sidecar. Appreciate niyo para si Nico. Hi guys. Welcome to my guys. Gago. Sige na, kita-kita rin niya no pag humano. Ay. Og maulang to no, unta na appreciate nila no. Ang among kayo sila sa among pagkuha silang basura. Og maulang to na. Baby, I'll give you everything. My last made me feel like I Subscribe usab kini nahulog, balik. Ang manika niya no, nahulog. Oh, salamat sa inyong pagtanaw. Subscribe usab. Muna. Bye-bye. Salamat sa inyong pagtanaw. Unta, i-share ninyo ni o like. Basta mora to. Salamat. Bye-bye. See you next day. Mamasura na po, baby, I'll give you